guys, it's me na naman. So for today's video guys, magluto ta og saging. So ako na siyang gipanitan. So mo na hitsura guys. Ug karon siya guys, ako na siyang gipikas-pikas. Dili man maluto tanan ang ilawom sad na guys, di maluto kung usa ka buok. So mao to nga ni anak ko sa kung hunahuna nga ako na lang na siyang pikason. Parang madaghan sad guys kay gatipid to sa atong saging diri for the go. Nya si mama guys, giganan siya nga makita sa camera. So mao din na iyang background guys, maglakaw-lakaw lang. Nya ako din na lingaw na kay kog pikas-pikas guys, murag daghan ba nya us kasipi ra baya dayto. Ato po nang inganaon guys kay parang madaghan sad baya na unsa baya ni mga person ay. Ug karon day guys, hapit na ko na mahuman. So puti na akong lingaw anang pikas-pikas anang saging bisag puti ra nang gamaya nya si mama dito guys, mao nilakaw to siya sa kong kilid. Siya dito'y gahaling guys, kanya na siya guys nga ako'y maghaling niya, ikaw lang magpikas dira. So mao to nga niagri ko kay kana pa ikaw man dito na lang luto di ba no? Unya guys, kay niana man to si mama nga dili na lang unta daw na ipagpikas. So niana ko nga ato nang pikason kay ang ilaw man na dili jud maluto na ay hilaw. So sagaran bes magluto guys no pikason para nang pinaypay di ba mura pikason man sana nila ikatulo parang maluto jud. So kani ko lahi po ni ako lahing recipe ba. Ako na siyang pikason og ikaduha parang maluto jud og sure tanan. Kaya nugon kay og hilaw og mao na nang duha guys, man na siya pikas. Ug mao na din na hitsura guys sa akong gipampikas tanan nga saging. So murag daghan no. Pero gamay ra ba na guys, nadaghan na guys kay gipikas-pikas man og nagdaw na day ko nagkaha. Kaya ako na nang hugasan. Pang malakasan namong kabo. I-escape na namong kabo dira kinapangag na siya. Og karon ako na po nang gitak-ang ang kaha. Si mama mo igako na nang sakayo guys kay ako may nanghugas sa kaha. So mo to nga nainit, pabuto na to nga moinit guys. Mawala na ko na to sa ano to ilunod ang mantika. So baka naman So di lang na to as indaghanon ang mantika guys kay mura bay tagdahan kay tag saging nga usa sipi ra. So inga na pabuton ta na nga moinit-init. Usa na to ibutang nga toong saging. Ug karon guys niinit naman so ako na nang ibutang ang saging. Dito sa tagsan ako kay murag mapiskan tagdaghanon guys. Magtagbaw ta og balay nya mapaig ang uban kay tanawa ra ko na mong sugang nagsiga murag ko gakampire guys. Puting ko suga. Kay si mama aron daw madali luto murag gigutom na ni siya guys. So mao tong ato na ni pasagdan aron madali di man ka nga nay nagkulob na poy naghayang. So ikaw na lagi sabot ana guys. Damo ang sugang. So mao na siya ako nang gipamutang. Nya tauran na pud na to na ug mao na din na siya hitsura guys. So balihon ako na siyang gibali. Balihon pa ko na siya parang madili makuan mapaig. So mao na guys gibali na nako. So mao din na siya hitsura guys. Tanawa di ba hapit na maluto. Mao na siya hitsura na murag puwa-puwa. So nagyoy murag pahilaw sa kong paminaw guys kanang mga kilid. Murag hilaw pag yun sa kong paminaw pero nga nang mama nga igutom na kuno siya mo tong ato na nandalion og karon guys naluto na ang atong barbecue saging. So perfect kinis merienda sa bukid guys. Kung nasa bukid ka po yung ingon anig yon ang ilahang kanon.